Sugaton ta si Jesus, karon adlaw sa kahalipay, dayon mo og pagmayam. Dawaton ta si Jesus, sulod sa atong dughan, ug ang tanan magmalipayon. Dawaton ta si Jesus, awitan ta si Jesus, awit sa hallelujah. Kitang tanan magmalipayon, karon ug sa gihapon. Dayon mo og pagmaya, sugaton ta si Jesus, karon adlaw sa kahalipay, dayon mo og pagmaya. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sab kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita ningadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios among Amahan og tig panalipod, kun wala ikaw walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nga na sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang ni ining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo nagsugo kanako sa pagsulti sa katawhan bahin sa akong kasubo ug sa pag-ingon. Manaligdig unta ang mga luha sa akong mga mata, sa walay hunong adlaw ug gabii, kay samdan ang akong katawhan ug grabe kini kaayo. Kun muadto ako sa kaumahan, makita ko ang mga haya niadtong nangamatay sa gubat. Ug kun muadto ako sa kalungsuran, makita ko ang mga tao nga himatyon sa gutom. Nagpadayon ang mga propeta ug mga pari sa ilang buhat, apan wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ginoo, gisalikway mo na ba sa hingpit ang Huda? Nasilag ka ba sa mga mulupyo sa Sion? Ngano bang gisamaran mo man kami grabe ug dili na maayo? Nangandoy kami sa kalinaw, apan walay kalinaw nga miabot. Naglaom kami sa among kayuhan, apan kalisang hinuon ang midangat kanamo. Gisugid namo ang among sala kanimo, Ginoo. Ingon man ang mga sala sa among katigulangan. Nakasala kami kanimo,
Ayaw hikalimti ang imong mga saad, ug ayaw intawon kami isalikway. Ayaw pakaulawi ang Jerusalem, ang dapit diin anaa ang halangdon mong trono. Tumana ang kasabutan nga gihimo mo uban kanamo. Ayaw kini kawanga. Walay Diyos sa mga nasod nga makapaulan, ug ang langit bisan sa iyang kaugalingon lamang dili makapaalindahaw. Ikaw ang among gilauman, o Ginoong Diyos namo, kay ikaw lamang ang makahimo niining mga butanga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo, tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Ayaw hinumdumi, batok kanamo, ang mga kadautan kanhi, ang imong kaluoy madali unta nga moabot kanamo, kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Tabangi kami, o Diyos, among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan, luwasa kami og pasaylua ang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Paabuta nganha kanimo ang agulo sa mga binilanggo, sa imong dakong gahom, luwasa sila nga gihukman sa kamatayon. Unya kami imong lungsod ug mga karniro sa imong panon. Magpasalamat kanimo sa kahangturan, latas sa tanang kaliwat, among isangyaw ang imong kadayganan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Hallelujah, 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 hallelujah. Lamdag ka, o Ginoo, sa kilaptan ko. Ang pulong mo, ang iwak sa dalan ko. Lamdag ka, o Ginoo, sa kilaptan ko. Hallelujah, ang iwak sa dalan ko. Lamdag ka. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ni ikaw, o Ginoo. Unya mibiya si Jesus sa mga tao og misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, sulti kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, ang tao nga nagpugas sa maayong binhi, mao ang anak sa tao. Ang uma, mao ang kalibutan. Ang maayong binhi, mao ang mga tao nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot, mao ang mga tao nga sakop sa yawa. Ug ang mga kaaway, ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot, mao ang yawa. Ang pagpangani, mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang mga ngani, mao ang mga anghel. Maingon nga ang mga sagbot hipuson og sunugon, mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang anak sa tao magsugo sa iyang mga anghel sa paghipos gikan sa iyang gingharian sa tanan nga maoy nakaangin sa mga tao sa pagpakasala, ingon man ang tanan nga nagbuhat og daotan, og itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab, diin maghilak sila og magkagot sa ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios mudan-ag sama sa adlaw dito sa gingharian sa ilang amahan. Busa, pamati kun may dalunggan kamo.
ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong buntag sa tanang viewers sa atong live streaming sa Facebook o sa atong listeners diya sa radio. Mga kaigsuunan, gahapon labi ka importanteng panghitabo diri sa atong nasod kay mao ang opening of classes sa public schools July 29. Katong mga affected sa Typhoon Karina dito sa dapit sa Luzon, humurag 1 week after July 29 sila mag-open sa classes. Sa University of San Carlos Basic Ed, August 5 kami, o sa tertiary, August 12. So lahi-lahi gyud pud ang kuan, ang opening sa classes. Mga kaigsuon, kitang tanan na kasinati man ta na mahimo tang estudyante, no? Kato kaniadto or bisag karon kanang mga nag-eskwela pa. So pag sinaan na ta sa sulod sa klase o niya ang teacher mo ingon, mag-class recitation ta. Pag class recitation, unsa may mahitabo nakduko tanang mga estudyante, no? Kay nga murag dili tingalit ganahan tawagon sa teacher, no? Usahay mo na kuan. Or nganong nagduko kay basin og dili prepared. What if mga kaigsuunan sa atong religion or Christian living classes, no? Tawagon ta sa teacher, explain to us the parable of the weeds in the field. Mo kana ang atong topic diri sa atong ebanghelyo karon. Sulti kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma, o di ba? Mao kana ang first recitation of the day sa classes. Imagine pag nag-ingon ta na explain, of course taas gud na siya, no? Cannot be answered by yes or no. Pagpasabot kay explain gud ang giingon. So diri sa atong ebanghelyo makaingon diri na ang mga tawo nga nagpugas sa maayong binhi anak sa tawo. Ang uma kalibutan. Ang maayong binhi nga mga tawo nga sakop sa gingharian, no? Ang mga sagbot, mga tawo nga sakop sa yawa og mga kaaway nga nagsabod sa mga sagbot nga mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan, ang mga ngani mao ang mga anghel. So kining mga kaigsuunan ang na-enumerate gyud kaayo ang mga different elements diri sa atong parable of the weeds in the field. Therefore, na-enumerate naman kaha, wala pa nato na-explain. Kulang pang atong recitation sa pag-abli sa classes. So buti pa sabot nini makaigsuunan diri sa sambingay ang gitawag natog good and evil coexist, no? And kita na mga tao nga mga matuuhon, kitang mga faithful people, kinahanglan makaigsuunan ang pinaka-word na atong mahinumduman kanunay maong gitawag na discernment. Kay good and evil man kaha, no? Ang nag-coexist sa kalibutan karon. So discernment kana bitaw na before ta magbuhat og mga aksyon sa atong kinabuhi, kinahanglan mamalandong sa ta. There is always what we call kanang spiritual battle ongoing kanato as sa atong mga kasinatian diya sa kalibutan. Naa kanunay og discernment sa atong mga aksyon. Plus kining gitawag na ang mga ngani mao ang mga anghel, og ang sumpay ani diri sa atong ebanghelyo mao na mahitabo ang katapusan sa kalibutan, ang anak sa tao magsugo sa iyang mga anghel sa paghipos gikan sa iyang gingharian. So kini makaigsuunan ang explanation kining atong parable of the weeds in the field, sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Discernment, og kita piliun nato kaning naka-enumerate diri na mahimo tang mga maayong binhi na mga tao nga sakop sa gingharian sa Dios. Naghisgot naman gani ta og recitation. So ang maayong mag-recite mga kaigsuunan, ang atong saint of the day karon walay lain si San Pedro Crisologo.
Ang meaning aning Krisologo mga kaigsuunan sa in English is golden worded. Ang iyang mga gisulti murag bitaw bulawan. Why? Because si San Pedro Crisologo maong gitawag na Doctor of Homilies o tanawa, leksyon sa amo ang mga pari. Kay ngano si San Pedro Crisologo kuno mga kaigsuunan basin sa iyang biography, pag siya magwali, very simple, very inspiring, clear, practical, and short. O di ba mo ka nang giingon ni Pope Francis nga short ra kuno ang pagwali o pagpaambit. Kay ngano nahadlok si San Pedro Crisologo na makatug kuno ang mga faithful people na nagnanimba. Kay taas ang kuan. Plus, ang iyang paborito mga kaigsuunan na iwali mao ang incarnation, the Blessed Virgin Mary, Saint Joseph, o kining gitawag na mystical body of Christ. Maoy, nindot kaayo na sa among mga kaparian na magwali, so kinahanglan kini ang among tan-awon si San Pedro Crisologo na golden worded, ang word na Crisologo, na ang iyang gisulti murag bulawan nga nagkuan diha, no, sparkling, no, kay because of the words na iyang gisulti nanindot maka-inspire sa tanan. Mga pag-ampo sa katawhan, gitudloan kita ni Jesucristo unsaon pagsulod sa gingharian sa langit. Magampo kita alang sa pag-abot ni anang maong gingharian, muingin kita. Maluluyong Amahan, dungga kami. Maluluyong Amahan, dungga kami. Nga ang mga sulugoon sa simbahan magmasinugtanon sa kabubuton sa Dios ug pangitaon nila ang makaayo ni adtong ilang gialagaran. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Nga sila nga gisangunan aron manalipod sa hustisya ug muhubad sa mga balaod, musudong kang Kristo isip tinubdan sa kinaadman. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Nga samtang nagpaabot kita sa takna sa pag-ani sa Dios, magiluyon kitang mutagad ug mualagad sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Nga ang mga idaran maalimahan o mahupay pinaagi sa atong kamanggi hunahunaon o pagpakighigala kanila. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Nga imon tang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ngalangdong tsupilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Nga sila nga nangamatay matigom ngadto sa langit nung gingharian ini kating ani. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga kami. Ginoo sa langit ug sa yuta, dungga ang mga pangamuyo sa imong katawhan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kini nga mong nangagasa, timaan sa mungugma, sagot pa usan. Kining pano, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong panaliha, ihatag na kanamo, ulangit nung amahan. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipin, ang
nga igsoon pagkampo kamo aron ang akong ing sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo og magdala kanamo nganas sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Sanctus, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Santos ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya og paan, pasalamat kanimo mipikas og mihatag niining gadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagitapos ang panihapon mo ko sa kalis, may pasalamat kanino pag-usab, mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasay, lubuhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon na mo inuman, kung mataginom na mo inuminom, nagmantala kami sa kamatayon mo, Ginoong Jesus. Hangtod na mo balikan. Arong paghandom sa kamatayon ug paggabanhaw ni Jesu-Kristo, naghalad kami kanimo amahan ni ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug ang tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banho sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong,
Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang lungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug ato nga amahan ug busa ang mga has kita sa pag-ingon. Mahal na mong anak sa mga langit, pagdahay kulang imong ngalan, umabot ka lang ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingong ang kanan unaho sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunuan luwa sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. kay imo man ang himarian, ang gawong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manaw sab ka di. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kahaloy
Kordero sa Diyos nga nagawatan sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawatan sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalihina. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginodla ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit niining yugtua, dili ko man ikaw madawat diya sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, o gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpakasakit o pagkamatay sa imong anak, kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab. manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakat kamo diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa sa Dios. Pangayoon na mo karon ang iyong panalangin, una mo biya dinhi. Among bawnon sa among pagpauli, ang grasya nga hatag mo. Adto na kami puno sa kadasig, human mahalad ang sakripisyo. Among bawnon ang napupo na bunga sa kaluwasan na ipamit mo. Among bawnon ang napupo na bunga sa kaluwasan